karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Og dini, Brian, hatlog ko. Andam ko. Bisa ko sa ilang buhaton ako. Naigugma ko ni mo. Naingon tayo ni. Tungkol sa itong gibati, susok ko sa. Siya rin di sila mo sabot. Nag-agibis lang ingon ini. Gianugnan sila sa paggasto o pagpa-eskwela ni tiya na ko. Nisuporta na mo ni ate. Nagpa-eskwela gikan pagin sa elementarya. Ug mao ni kipaos na ako. Ilaw na tao lang tao. Dili kalikayan nga magkahimutag sayop. Pero, dili matangay sayop ang atong pagminalay. Dili ba? Ato bangon ko sila. Ug sultihan ko sila. Nga anam ko mga asawa ni mo. Magkuyog ta, Brian. Ato bangon ta ang ako mga ginikanan. Dili maayo nga makinusara lang ka. Magkuyog ta. Pero tingali mo supag sila nga magminyo ta. Minor de edad ka pa. Tingali di kinuntugtan nga magminyo. Basin na sila dagang katarungan nga babagan ako pa pangasawa ni mo. Mabdos na ko. Di na mapugong sila si mama. Magkuyog lang yun ko, Brian. Dili ta kapasagdan. Salamat, sweetheart. Salamat. Bisa mo ako kalipay. Nga di sabday ko ni mapasagdan. Mahal ta kay ka, sweetheart. Mahal ta sad ka, Brian. lagi na ka matikod sa among silingan. Taglakaw ni Ilona. Ay, tuod. Suki na mo tindahan. Basit pag nakalinggat sila. Mautan ako. Ay, Day Milda. Day, Oh, Noy, unsay ato? kamantay ka sa kong anak, Day. May agin yung tindahan niyo. Oh, Noy, ganina. Nga naman. Mga unsang orasa ka. Wala mo dito sa bahay, God. Pag uli na ako, may tawag to. Mga alas 2 tingali to, Noy. Kuno ako masayop. Alas 2 pasado ba sa hapon? Murag nagdali man to nga miagi ganiha. Di ba? Wala mo timbay, ha? Wala mo pakisulti ka sa pengon. Dabi si mi ganiha, Noy. Uy, daghan kayo customer. Ngano di ay? Kuan, gibiyaan ng bahay-bahay niya. Wala bilin dito. Gidaaman ko na mo sa Lourdes Hospital. Oh, mao ba di ay, Noy? Nga naman? Ay, tabang lagi na mo. Sige, Day, ha? Salamat. Nagsusil ako. Pasig may gilakaw na to. Sige, salamat. Salamat. Nagatugid si mama. Nahinanok na pag-ayo. Tungod na sa dapat nga tambal niya. Pasagdan ko lang yun nga makatug siya. Unsa na kayo nahitabo ron sa ilang panagsulti ni Papa og ni ilo niya. Hinuon, dili man hinapat si Papa. Bugnaw man siya og buot. Lahi ni Mama, init kayo ko. Grabe-grabe kitong bunog nga nadawat niya daw. Unsa na kayo nahitabo niya. Nauli na lang ko ni Sbay. Wag yapo si Ilona. Pastilan ng anak ka. Ug hibawan ni siyang inahan, musamot. Musamot ka high blood si Aludia. Ay, yun na. Bisa ka na ni Miyono. Kisa ka. Wa mo na og. Kisa ka na. Unya bay. Kuyog ganta mo katubang nila. Saman, nawag na ta? Cool ba man? Pero, niya naman eh. Bahala na. Brian, hatlog ko. Bay, huwag talim ha. Kaya kung sa resulta ni Ron, musa kami balik. Ha? Way problema bay. Ilona? Si Papa. Mayong hapon, sir. Kuan. Si Brian pa. Akong boyfriend. Ano tayong sulti stars? Dali mo. Brian, dali. Manakata. Ay, magkalmado man ang imong papa lun.
Sige, saka na mo. Paabot lang ko ha. O sige, sige bay. Please lang. Sabta lang ako namin yung higiw na. Ah, kasabot kayo ko ba? Sige na mo. Ayaw pa paabuta og dugay si sir. Kabatanon pagsab sa laki. Murag maguwang ng tingalig pila ka tuig niya. Yan na. Oh, Papasaylo ako. Pasaylo ako, pa. Sir, andam ko manubag sa naitabo. Magpakasalmi. dadangi imong ginikanan din eh. Ang imong ginikanan ang gusto na ko i-resulti. Huwag imong maikatubang. Di ka ikaw lang. Dala sila. Kuan, sir. Kuan pa. Uwa din iyang ginikanan. Nagbuwag man gud ang iyang mama ug papa. Ug unsaon mo? Unsaon ni pagkatuban hitaboron? Huwag mo di kayo mga ginikanan. Sir, sulbaron ko nis kaugalingon ko panikamot. Please, sabta ko. Sabta mi si Ilona. Mahal ko ang imong anak, sir. Ilona. Sabtami. Please. No. Wa ko mahibawag unsay buhaton ko. Nagisudlan nimo problema ro. Labi na gyud si mama nimo. To na gyud sa ospital ro. Pa, I'm sorry. Pasaylo taon ko. Pasaylo ami si Brian. Ug sabtami pa. Nahigayo na ron, Brian. Ikaw, siya nga plano nimo. May umabot na mong anak. Leida nimo? Mag-21 sa December pohon, sir. Stilan. Ka mga bata pa ninyo. Labi ka na yun, Ilona. Imong edukasyon, Brian. Wa ko makauman sa college, sir. Pero, ni-graduate ko sa TISDA. Ug may ginagmay trabaho. Saan trabaho ah? Sa pagkakaroon, nag-waiter ko sa restaurant. Ug makatipi pa nagsa. Ug nagplano ko nga mag-call center agent. Basta nagmadawat ko. Pero, dako ko paglaom nga magkasuod ko, sir. Sir, magkasalig mo nga, di ko pasagdan si Ilona. Buhaton ko tanan nga malipay siya. Sa kahimtang lang daan sa imong ginikanan karon, Brian. Nahadlo ko sa kaugmaon sa kong anak. Dili, sir. Kung nagkabuwag ba akong ginikanan, ipasali ko. Dili ko sundong na hitabo nila. Isaad ko na. Ug ako ginatuan nun, sir. Nahibaw na si Ilona bahin, anak. Ilona, unsa man? Nini nahitabo ron nimo. Di nakagastuhan si mong iyan. Muundang lang una ko pa. Mapdos man ko. Si mama pa. Sultihan ni na mo. Pero, nahibaw ka na ba yan sa kinaiyan mama ni mo? O, dili mayo magpakita ka rito sa ospital. Unya pa, mukuyog lang ko ni Brian, ha? Ikaw lang unay pakikisulti ni mama. O pasaylo ako ninyo pa. Pasaylo ami si Brian. Unsa pa man kay mahimo na ko? Unsa pa man ka? Unya, sir. Magkuyog lang una mi. Asawan ko na mo? Sa bahay sa amigo ni Brian pa, kanang nag-drive sa auto. Mientras wa pang imong inahan. Sige. Sabutin niyo pag-ayo ang inyong umabot. Balik din yung sunod na. Kay mo pa ulit as mama niyo. Oh, wala may problema sa mong papa, Lon. Ako bitang tanaw niya. Kalmado naman. Masinabuton. Nalipay bitaw ko ba eh? Kaya ko magkadawat ko bunog. Ug daman ulit si sir. Papa na. Aw, sunod na mong kita, magpapa na ko. Sweetheart, si mama lang namang problema. O kung napatan ko niya, pabatan ko. Bahala na. Di lang ta magkabuwag, Ilona. Sa mga kasulti ni Aludia.
nga gikaatubang ko na ang umabot niyang umagaron. Sa akong tanaw, buotan siya. Nasabot ko dinod anay ang iyang tuyo sa mong anak. Pero ang iyang mga ginikanan, dugay naman di ko nung nagbuwag. Daghan pamigwa masayri bahin sa pagkatao ni ng Brian. Nakontak na ni mong imong iyaan. Gusto na ko mapauli. Maayo na ko. Muani siya ugma sa buntag, ma. Nagkasulti na sila og ang doktor. May nalanggani kay nadali kag atiman. Mild stroke lang. Pero dili maayo nga mo kumpiyansa ka. Gidili nimo ang ma-stress. Ilabi na gyud ang pagkasuko. Kisay malipay sa nahitabo sa manghod mo. Ma, naa naman gyud na. Dawato na lang natugon. Huwag kang gamit ang iyang utok. Hitsuraan. Bright unta. Ay, makalagot, Elvera. Mama, uy. Naanasad ka, ha? Muhilak jud dayon na siya, uy. Kada ko unta sa kong pangandoy alang niya. Ninyong akong mga anak. Naay inyong iyaan nga migasto sa inyong pag-eskwela, kiusikan lang niya. Di na lang ko ta maghiskot, anak, ma. Musod ang doktor. Sige, kakasugaan ka. Bebe. Tapungan ta ng naong ni mo, be. Huwag ganit mo duaw na ko din, he. Hadlok to. Kaysa ba yun ang uyab niya? Kaila jud ka. Ug nitabang kalagtago silang relasyon. Kaysa man gina... Brian ang iyang pangan, ma. Brian Lazada. O, gwapo gid sa dinuoy. Saan nang gwapo? Malungag na. LV, naisulti mi si tiya ni mo. Ipaabot ng iyang gisabak. Oh. Mugasto si tiya ni mo. Ug ato siya papadayo ng eskwela sa Mindanao. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!